Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan, ikaw ang tuburan sa kaluoy o grasya nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Lord, kaluyi kami Ginoong Dios, nga kami maminaw si mohang pulong amo gayon ning masabtan. Tabangi kami sa pagsabot sa kamatuoran, O Dios, sa espirituhan ng butang. Kay kami tao lamang, kung wala ang imuhang grasya, Lord, di kami makasabot nini. Lord, liguna ang imong katawhan, pinagi sa imuhang pulong karon. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Karong taknaa, wala may Biblia, ang ato ang tagaag panahon no nga pagabatbaton mo kaning nasa Joshua kapitulo 24:14 ngadto sa 15. Atong basahon, busa karon kahadluki ninyo ang Ginoo og alagari siya diha sa pagkamatinud-anon o sa pagkamatinumanon. Isalikway ninyo ang mga Diyos nga gilagaran sa inyong mga ginikanan sa unahan sa suba sa Ehipto o alagari ang Ginoo. O kung dili ka mo buot mo alagad sa Ginoo, pagpili ka mo nining adlaw kung kinsa ang inyong alagaran. Ang Dios ba nga gilagaran sa inyong katigulangan dito sa unahan sa suba? O ang mga Dios ba sa mga Amorihanon nga ang yuta mao ang inyong gipuy-an apan alang kanako ug sa akong panimalay magalagad kami sa Ginoo. Mo kana ang pulong sa Dios. No, ang titulo nga ato ang sa sermon karon, tubag sa pagkamatinud-anon sa Dios or response of God's faithfulness. Now, wala ako magdahom no nga July naman di ay sunod bulan og paspas kayong panahon. Nga naman kay ang akong anak nga si Amira mo graduate na madig kinder o muna na moving up mag-grade 1 na. Ako ba tighatod no sa iyaha o dili lang ka na murag maayo na sa mga artiga pang lipstick na o gapangarte na gid liwat gi siyang mama. Ano? Di sa gana magsinunog pang bata ko sa siya pang dinagko na. Ko nga gawas tuon niya ang pula-pula nga agi sa ngabil. No? O kamo nga ikaw ginikanan nga di ba? Kung nakay anak nga mo graduate na o katong ni graduate na, di ba? Taliwala sa mga subangunon nga mga bayronon, mga apasunon, mga pressure, mga bayronon sa eskwelahan. Pero salamat sa Ginoo no nga pinagi siyang grasya, I believe no, pinagi siyang grasya makapasok pud baya. Nayuban medyo naulahi gamay, pero I believe makapasok yapon. Kung imong sumadahon ba, kung imong yung kwintahon, makaingon ba ka nga, pinaagi yun ni sa akong kusog. Maayo jud ko nga ginikanan, kay may ko mo diskarte. Bright gud ko. Or imo nang i-credit sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Nga ang Ginoo gayon nagalihok, tinuod gayon diyang saad kanimo, nga dili ko ikaw biyaan, dili ko ikaw talikdan, at imanon ko ikaw. Kasi ang shepherd, matod pa, ug walay magkulang ka nato. Yes, naay kalisod. Yes, na mga challenges sa kinabuhi, naagyo ang mga pagsulay, pero taliwala niyang tanan, nakalahutay man, nakasugakod man, maka-smile pa man gyapon. Kay nang ano man, matinud-anon ang Ginoo. O wagit sa napakyas, sa pagtagbo sa atong mga panginahanglanon. Atong pakpakan ng buhay nga Dios. Di ba? Salamat sa Ginoo. Ako, nung duman, ibalik na ko sa akong working student man ko. Ako dito sa Carmen, amuang eskwelahan dito sa JHPC, nga kanang eskwelahan dili ka ilado, naagian nagbaha, nasindungan, daghan ng lupad ng mga papilis ito, pero nilahutay gyapon, nakagraduate gyapon ko, o salamat sa Ginoo, pinagi siyang grasya, nakalahutay. So, kung ikaw bitaw na diskurahe karon, kung medyo kana bitong selpiti naka, matod pa sa kanta, count your blessing, and name them one by one. Ayaw ihapa ang mga problema, ang mga pagsulay. Ayaw focus ihapa ang
mga gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, sugdi sa imong kaugalingon, sugdi sa imong pamilya, giunsa ka pag-sustain sa Ginoo o sa imong palibot. How God has sustained you. So tinuod yun, no, nga ang dili makita nga kamot sa Dios, mabati nato. Ug mo po kani siya ang natagamtaman sa mga Israelites. Gikan pa sa Ehipto, sila naulipon ni Paraon. No? 400 years sila kastigo, gibiyay-biyay ni Paraon. Okay, dayon katong panahon na nakita sa Dios ang iyang katawan nga gisakit o pinagi sa grasya sa Dios, nagpadala siya prophet. O ang prophet nga iyang gipadala gikan pod sa Ehipto, Prince of Egypt, mao kana si Moises. O si Moises gitawag sa Ginoo aron pagpalingkawas yang katawhan ngadto sa Ehipto og didto gipakita sa Dios ang iyang gahom. Nagpakita siya mga milagro, no? Og nisugot si Paraon sa kaudugayon og gi-release niya ang katawhan sa Ginoo. Og bisan pa nga na-realize niya, uy, wala na ko'y mga ulipon, unsa na lay mabilin? Nagpagipadala niya ang mga sundalo, gilakag niya, giapas niya tong mga Israelites, niya na sila sa tunga-tunga, nay dagat, bukid, o desert niya, padulong na ang mga sundalo ni Paraon. Naghimok pamagi ang Ginoo. Gipikas ang dagat, nakatabok sila og ang mga Ehiptohanon nga lumos. Nakatabok kayod sila og dito sa Kamingawan 40 years sila galibot-libot pero wala po nagkulang ang Ginoo nga naman. Panahon sa buntag init kayo magpadala siya clouds. Magwanuban sila asa padulong. Panahon sa gabi nga tugnaw kayo, kabulumog yung sa pag-provide sa Ginoo, magpasiga siya suga nga way sugnog-sugnod. Init. Kung panahon nga gigutom, magpadala siya mga langgam, quails, kada adlaw na mana, nga ilang makaon, wag yun nagkulang Ginoo. Panahon nga giuhaw, na bato nga gibuak, na awas ang tubig, taliwala sa mga Israelites, grabe, kalikramador, sige bagutbot, unsa naman may pas ito sa Ehipto, sige lag-recall silang kinabuhi, sige silang likramo, pero ang Ginoo, nagpasinsya gyapon, wag yun nagkulang ang Ginoo. Karon si Moises namatay na nakaroon sa leadership ni Joshua. O si Joshua na ang gitagaan sa Ginoo og kanang gipasahan sa baton nga mulid sa people of Israel ngadto sa yutang gisaad sa Dios nga filled with milk and honey. Apan didto nagapuyo nga mga higante, mga banggiitan nga mga gingharian apan gisampulan sa Ginoo ang Jericho nagunog o na-conquer niya ang Jericho ang nag-conquer ang Ginoo mismo. Igo ra gyud nituman ang Israelites sa unsay kagustuhan sa Dios o daghan na silang na-conquer ani nga time na sila sa yutang saad o mo kini ang giingon sa Ginoo sa verse 13. Gihatagan ko kamo usa ka yuta nga dili kamoy naghago nganuman kay pag-conquer nila sa land of promise. Nanadto tanan, nanay balay nga wala gitukod kay mga mansyon og mga uban pa. Sila igo na lang nila puyan kay gipapahawa naman sa Ginoo ang nagpuyo dadto. Okay? Usa kayuta nga dili kamoy naghago syudad nga wala ninyo tukura. Mipuyo kamo dadto nya. Dito nanay mga farm, nanay grapes. Igo na lang gyud sila mamupo. No, ibisino ni mo ano? Igo na lang gyud sila mo harvest kay nay mga tanom nga wala nga namunga wala nila gitanom niya. Kuan gyud tabunok gyud ang yuta. Grabe di gyud sila magutman. Maayo matinud-anon ang Ginoo sa Israel. O karon si Joshua tiguang na. Kung tiguang na nasay di ba namang ginibilin-bilin. Ipangbilin-bilin nga mga pulong nya kanang ibilin nga mga pulong sa tiwang labi na kamatyon na paminaon gyud na sa kay minungdanon gyud na
Kung sakaon mo ni ang last will and testament ni Joshua sa mga Israelites. Ang iyang gingon, busa karon kahadluki ninyo ang Ginoo. So taliwala karon, gipakita na sa Ginoo ang iyang gahom. Gipakita na sa Ginoo ang iyang pagkamatinud-anon kaninyo. Wala siya nagkulang kaninyo. Iyang gitagbong tanan ninyong panginahanglanon. Giluwas kamo. Unsa man inyong response? Unsa man inyong tubag? Isa, kahadluki ninyo ang Ginoo. Kahadluki. So unsa man ni nga klase nga kahadlok? Dili ni sa kahadlok bitaw nga mura bitog kitang mga ginikana no or kana ba pong nami kauban sa balay sa una. Kasi amira gadako iyang hadlok-hadlokon ayaw dia kay nimumo. Ang iyang purpose is aron bitaw mo pato siya iyang hadlokog mumo or naihalas, naiuk-uk or kanang ginatawag na ay unsa ba dia kay so gigamit niya ang kahadlok para mo pato ang bata. Dili kahadlok kay nirespeto ang bata or na ay kanang ginatawag nga love ang bata sa iya kun dili nituo kay gigamit ang mga dili maayo nga mga elemento. So dili na nga kahadlok no nga ay mahalok ta sa Ginoo kay mo nang mutuman ta kay magabaan. Musimba ko kay basig maunsa na ko negosyo or akong mga anak di na nun ko mag-eskwela mo nang musimba ko. Di na mao nga kahadlok no. Kani nga kahadlok nga gisulti ni Joshua kahadlok nga usa ka anak nga adunay respeto sa amahan. Kani nga kahadlok gugma awe and respect of the majesty of God. Nga God ang Ginoo maayo kaayo. May gugmaon kaayo. So ikaw nga nakatagamtam ana nakay respeto sa Dios nga isip imong amahan nga ang pagbuhat og sala, ang pagbuhat sa pagsupak sa iyang kabuton, imong ikasakit. No? Nakay reverential fear sa Ginoo mo nang kahadlok ang gisgutan diri. Now, naiduha ka butang nga gisgutan sa Joshua nga daghan man gyud no. Ang aspeto nga atong kahadlokan ng Ginoo, pero naiduha ka butang. Una, grasya sa Dios. Mahalo kita natay respeto o kanang sa majesty sa Ginoo tungod kay ang Ginoo loving, ang Ginoo puno sa grasya. Giklaro diri sa Joshua 23 verse 13, muni sa ang pag-renew sa covenant no. Matod pa ni Joshua, sumpay ra nang 23 ug 24 no sa katong last will and testament ni Joshua sa mga Israelites. O karon hapit na ako moadto sa dalan sa tibuok nga yuta ug kamo nahibalo diya sa inyong kasing-kasing ug kalag kamong tanan nga walay usa ka butang nga napakyas nga napakyas sa tanang mga maayong butang nga gisaad sa Ginoo nga inyong Dios mahitungod kaninyo. Meaning tanan kung naglista ka, kung imong gi-account kung nakay ginatawag bitaw nga accounting, kung imo yung gilista ang mga saad sa Ginoo, ang gibuhat sa Ginoo, ang iyang gipasalig sa Ginoo sa inyo matod pa ni Josue, walay bisan usa nga napakyas ang Ginoo. Tanan gayud na accomplish ang tanan na hitabo kaninyo og walay usa niini nga napakyas. So inani day nga ang Dios nga tong gisimba dili mapakyas, dili mausab ang tanan niyang gisaad mahitabo gayud. Og muni ang iyang pasalig sa tanan nga nisalig kaniya og nituo kang Hesus. Matod pa ang tanan nga mituo sa ngalan sa anak sa Dios maluwas. Ang tanan nga mosalig kang Hesus adunay kinabuhing walay katapusan kaning atong kaluwasan. Ngano makasiguro man ka nga maluwas jud ka. Nganong makasiguro man ka nga humanin ning kinabuhi makaadto ka sa iyang gangiran nga welcome ka sa Ginoo. Man ka nagbarog sa saad sa Dios kay mo iyang giingon ug muna ang atong gitindugan nga nisalig ta sa Ginoo sa iyang mga saad kay kabalo ta nga ang Ginoo nga nagsaad di mapakyas ug walay bisan usa nga iyahang gisaad nga napakyas. So matinud-anon mahigugmaon ang Ginoo.
God is a God of grace and mercy, and God is loving. Muna ang atong masabtan tungod kay ang Ginoo na higugma kanato, siya ang nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan, dili lang sa pangadlaw-adlaw kundi bisan pa sa espirituhanon nga bahin, gisecure niya ang atong future. Di ba? Natay respeto, natay paghigugma siya mo na nga ang pagbuhat og sala naagyoy bitaw mapiktuhan kita ba? Kay kabalok ta nga ang Dios nagsubo sa ato ang gibuhat. No? Pero sabton po nato no, ang uban mga teachings sa kasimbahanan na focus lang sa grasya o gugma. Sakto man na. Ang Ginoo puno sa gugma, puno sa grasya. Pero sabton po nato ang anong hadlukan nato ang Ginoo tungod kay ang Ginoo pod hustisya. Naa say justice og ang iyang gugma og ang iyang hustisya parehas ra. Unsa may yang ingon? Apan ingon nga ang tanan nga maayong butang nga gisaad sa Ginoo nga inyong Dios mahitungod kaninyo, midangat kaninyo nahitabo gayod. Ang Ginoo sab magdala diha kaninyo og tanang daotang mga butang hangtod nga mga laglag, hangtod nga malaglag niya kamo gikan sa maayong yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios kon kamo makalapas sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios nga iyang gisugo kaninyo og moadto og mga langad kamo sa laing Dios, laing mga Dios og muyukbo kamo kanila ang kasuko sa Ginoo musilaaw batok kaninyo og kamo mga hanaw sa kalit gikan niining maayong yuta nga iyang gihatag kaninyo. Ay naagi day warning pod. Nindot naman ato pastor tong grasya loving, pero of course kinahanglan po nato ni dawaton nga kamaturan nga ang Ginoo pod hustisya ang isa kahadlukan kay hustisya siya. Ang mga sala nga atong nabuhat dili lang na nga murag iyang piyungan. No, munang consequence, naagyoy consequence na ay bunal na ay latos nga giandam sa Ginoo sa katong masinupakon katong magrebilde. Naday na pod. Di ba? Usa ka bata mutuman sa ginikanan, na respeto, yes, na uban nituman kay ni respect, nitahod sa authority sa ginikanan, pero dili lang tanan gugma. Yes, na pasensya, pero napoy kinahanglan pod usa ka ginikanan unsa man mo exercise pud kasi mong authority, mulatos pod. Ngano man kay ipakita nimo nga ang sala adunay gyoy silot. Para marespetuhan gyud, para makita niya, uy, ikaw giday ang in charge, dili siya. So ang Ginoo isip usa ka amahan inana. So mahadlok ta sa Ginoo natay respeto sa iyang authority. Pero ang realidad igsoon, sultihan ta mo. Matod pa sa Salmo 36 verse 1, ang kalapasan nagsulti ngadto sa lutan. Sulod sa iyang kasing-kasing, walay pagkahadlok sa Dios sa atubangan sa iyang mga mata. Muna ni ang realidad pod nga ang katurading katawhan sa Dios, katong tinuod nga na born again Christian, katong gipukaw sa Ginoo iyang patay nga espiritu mo ra nakabaton og kahadlok. Tingano man, by default, we are born dead in our trespasses and sin. O kaning fear of God, usa ni siya nga naapektuhan sa sala, sa diya ang sala ni corrupt sa ato ang pagkatao, dilas tong unahuna, emosyon, bisan pa sa tanang part sa ato ang pagkatao, kaning kahadlok sa Dios, napa ni siya kurang na distort siya. Matod pa sa pulong sa Ginoo nga ang tao yang unahuna pulos lang dautan og dili gyud makapahimaya sa Ginoo. So klaro dari sa salmo nga ang tao harap-harapan nga nibuhat og sala og bisan pa nga ang Ginoo klaro kabalo siya nga ang Ginoo nakakita sa iyang gibuhat. Mahadlok. Way pagkahadlok. Muna ang sala
nga nagagahom na slave ang tao. So busa ang gibuhat sa Ginoo para kining fear of God manaa sa usa ka tawo. Grasya man ni. Dili man ni built-in sa tawo nga mahadlokon siya kanang kahadlok nga gihigugma nga Dios nga nairespeto, dili na built-in. Ang kahadlok nga built-in is mahadlok nga silutan, laglagon kana, naana siya sa tao, naana sa tanan. Pero kung ang kaning kahadlok nga gusto sa Ginoo nga naa sa tao, mabatunan ni siya pinaagi sa grasya sa Dios. Nga usabon sa Ginoo ang kasing-kasing sa tao, nga ang kasing-kasing nga tig-a diha kaniya. Iyahang usabon, kundari nga ang word is ang Dios magbago sa inyong kasing-kasing o sa kasing-kasing sa inyong kaliwatan mo ni si Moises, iyang gisultihan ang mga Israelites. Sa inyong kaliwatan arong inyong higugmaon ng Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing o sa tibuok ninyong kalag aron mabuhi kamo. Sumuday ni siya. No? Usa may kasagara nga namin itong mga single ladies, pangutanon ka, usa may qualification nimo kanang sa mga kanang imuhang minyuon. Of course, una is God-fearing, kanang serve God sa Lord nya. Unsa man siya, Christian siya at dili. No, kung dili gina Kristohanon, kung wala gini relasyon sa Ginoo, di gina siya God-fearing. Ang iyag yung by default is naagid siya gaduminar gid ang sala siya ang pagrebuilde. So kung sa God-fearing, sino man genuine Christian? Christian yun. Kay ang Christian ra ang God-fearing. Ikaw mismo nga na gibago sa Ginoo, nakasinati ka nganong naa naman kay kahadlok. Ikaw kuno sultiante ka. Ikaw nga naa diri sadyang nito kang ka Kristo, di ba? Gibago atong kinabuhi. I believe naagi ka nakatagamtam nakaog kabaguhan. Ngano di naman ka mobalik simong daan nga kinabuhi. Kung ikaw sa una palahubog ngano di naman ka maghubog-hubog. Usa may nakapugong sa imo nga baga naman ka kagpitaka, gibless man ka sa Ginoo. Pwede naman ta ka makatago-tago. Kung ikaw sa una anong usa may nakapugong nimo nganong ang pagbuhat sa daan nga mga kinabuhi nato, nganong giundangan naman to? What holds you of doing that? Magabaan ka? Or because you fear God? Ama na, ka, naba na kaniadto? Sultiyante ka, naba na kaniadto? Wala. Nga naman, kay wala pa ang grasya sa Ginoo na nagalihok sa tuwa. Muna nga, ang fear of God, kaning genuine fear, it's an act of grace nga ang Ginoo mga narbaho sa atong kinabuhi aron kita makabaton og kahadlok niya. Kay klaro kayo, no? Sa Jeremiah 33:39, hatagan ko sila ko sa kakasing-kasing o ko sa kadalan aron sila mga hadlok kanako hangtod sa kahangturan. Lah, mo din di ay. Ngano man nga disagin nato nung kitang mga ginikanan nga ang mga bata nagi kahadlok sa Ginoo. Di ba? Di magin nato na sila in control. Mabot yung panahon manglakaw na sa manglangyaw na sila. Man ni magsugod nga ang ilang kahadlok sa Ginoo. By hearing the truth of God, pagpaminaw sa kamatuoran, i-expose sila sa things of God, and therefore by God's grace o sabon ng ilang kasing-kasing o makabaton sila kahadlok sa Ginoo. I tell you, di ba? Daghan ang mga batanon ng pag-abot sa mga asa na sila gibutang. Pagdagko nila nang ngawala, manta nagkulang. Basin, wala nato na implement ang pagtudlo sa kamaturan kay diha gayon magsugod ang ilang kahadlok sa Ginoo. Ningon pa gyud sa Jeremiah, no, buhaton nako uban kanila ang walay katapusang kasabutan nga dili ako mobiya sa pagbuhat og maayo kanila, akong ibutang ang pagkahadlok kanako diha sa ilang kasing-kasing unsa aron dili sila mobiya kanako. Muni karon ang ginatawag nga
preservation of the saints nga doctrine. Nga ang Ginoo gayud iyang ampingan ang iyang mga pinili nga mulahutay gayud sila hangtod nga mahuman ang ilang gininhawa dining kalibutana, taliwala sa mga pressure sa kalibutan, taliwala sa mga working sa enemy, ginaatake sila pero makasiguro gayud nga ang iyang katawhan mulahutay. Mahuman kayong lumba sa kinabuhi kay nganuman na ang kahadlok. Di ba? Muna nga kung makasala kita, di ta mahimutang nga kung dili ta maghinulsol lagi kan kahadlok na nga gibutang sa Ginoo tong kasing-kasing. Ang Ginoo grasya na paminawa kay ang Ginoo nagalihok di ay sa matag usa. That's a fear of God by His grace. Sa tuwa lang ko galingon, by default wa tani. Only by the working of God's Holy Spirit, He has given us fear of God. Now, to make, aron pa yun, mas maklasabta na to. Kabalo mo, unsa sa ako ang fear, kani, dagat. Kaya nga naman, unsa naman yun. Naibog ba ako? Sa diyang si Vina, iyang gi-enroll si Amira, og swimming lesson. Pagtunog langoy. Ako po doon tag-inol, pagkapil, sabay ang tami. Kanya po kumulog langoy. Pero anyway, murag di naman tayong pwede. Pero usagyod sa akong fear is kining dagat. Pero ang mga fisherman, na sila'y knowledge about sea, about ocean. That's why, unsay ilang buhaton, di sila magkumpiyansa. Na ako'y, kanang nadungga, no? Dili, relatives nila ni Bina nga, nausa ka, iyang uyab, no, ang lalaki ba, niadto siya sa usa ka, kanang itong habog niya, ni dive. Pag dive is, abi niya nga, kuan, kanang, kita sa tubig, ni dive sa kalit, sa kabalo nga, mabaw man di ay, igoy ang ulo na, nabuak, nakumatos, mo pila ka bulan, namatay. Kumpiyansa kay siya. So makapatay day dili lay ang lalum. Pwede day makapatay ang mabaw. Nga naman, kalabit tawa kay wisdom ba? No, kinahanglan respetuhan ning tubig na kung makabalo ka, masayod ka unsa ning tubig. Di jud ka magkumpiyansa ba? Dala jud kang life jacket aguban pa. Muna magtuon jud langoy kay kabalo ta nga. Yes, nindot ni. Tsada ni nga butang kay nadari ang mga isda o mga kanunon, dakan mga nindot nga mga taltawon sa lalom, pero kung di ka nasayod, kung unsa gid ang tubig, ang ocean, kung kumpiyansa ra ka, makapatay pud ni. Kanipod, mountain. Di ba? Nindot ang mountains, pero prior sa mga mountaineers nga mosaka sa bukid, dahan kay sila mga training nga gihimo, gasto ang nilang gibuhat kani sa Mount Everest na nino sa pinakataas nga bukid sa kalibutan, 28,000 feet, no? Dili basta-basta. Nga naman, dili mo na ako'y kusog. Bata pa ko, kaya na ko ni. Dili basta-basta. Hinahay wisdom dapat. Kinahanglan kabalo ka sa imong buhaton ani nga mountain para di ka matay. Makapatay po ni. Sa katugnaw, habog, uban pa. So, they would gain knowledge, seek, learn how to climb. Kinanglan pa sila step by step gali ang pagsaka, dili diretso lang. Ani? Fire. Mga firefighters. Kung nakakadiri, di ba? Dili lang tubig na na, nana na na. Kabalo pa kaasa mga direction sa hangin, unsa maning, di ba? Dili ta ng liquid nga makapatay sa tubig, basi pag unsa din nga liquid ay basi alcohol na mo daog samot. So naay wisdom ang tanan ba. So when you have knowledge and about sa mga kaninga butang, naay wisdom. Mo po na ang dapat ato masabtan may tungod sa Ginoo. So ang pagkahadlok sa Ginoo mo'y sinugdanan sa kahibalo. So aron makabaton kitag kaalam sa pagkinabuhi. Kung masabtan nato ang Ginoo day hustisya, ang Ginoo day puno sa gugma, kung naka kabalo,
mo resulta na siya og kaalam sa giusaon nato nga pagkinabuhi. Kay mo nang nahitabo karon kay kung wala na gali ning kahibalo sa Ginoo, magbuot-buot na ta sa tong gusto, makapatay na. Di ba? Sama ato mga elements, makapatay, maayo pero makapatay. So when we do our own thing without gaining knowledge about God, about who He is, unsay mga iyahang kamatuoran. When we do it our way, kabalo ba mo? It will kill you. Makapatay. Kill you eternally. Muni ang giingon ni Jesus sa mga tao sa Judgment Day. Sa Matthew 7, ito siya, sa iyahang Sermon on the Mount nga. Dili tanan nga motawag ka na ako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kato lamang nagtuman sa kabuton sa Dios, kung dili kato lamang adunay kahadlok sa Dios, kaya kung naakay kahadlok mutuman man, musabmitar sa pagbuot sa Dios. Ingon ni mga tao nga, Lord, pasudla mi Lord, kay nakahimo mi biglagro, daghan mi gibang buhat. Pero, kasi tawag sila sa Ginoo sila, foolish, buang-buang. Grabe no, bugat nga pulong. Pero muna ang gisulti sa Ginoo sa mga tao nga nagbuot-buot, walay kahadlok sa Ginoo kay walay kahibalo. So muna nga, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Aduna kay kahibalo karon. Kay nga naman, naa na may knowledge, pinagi sa grasya sa Ginoo. Nga gihatag sa tuwa, kahibalo na kaalam nga ato ang nabatunan. So, ang atong kahadlok sa Dios nakaangkla sa atong kahibalo kaniya pinagi niini makabaton kita og kaalam. So pinagi ni makabaton kita og kaalam. So naa dapat no, na siya. So ay kumpiyansa gyud. That's why you go to church, read God's word because you want to know God more and more. Daghan no tatag mga desisyon sa kinabuhi sa tinud lang. Kung nakabalo pa lang unta ta sa kamatuoran, pwede unta maprevento. But we trust our ways. Mumana sa Proverbs, dapat do ato ng timanan. Trust in the Lord with all your heart. Do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will make your path straight. That's fear of God. No, karon, unsa may ikaduha nga butang in response to God's faithfulness. Ikaduha pag-alagad sa Dios. Masa kahadlok yang Ginoo busa. Therefore, kahadlok yang Ginoo galagari siya diya sa pagkamatinud-anon o pagkamatinumanon, in sincerity and in faithfulness. Duha ka butang. When we serve God, duha ka butang. Dapat kita sincere o dapat kita faithful. Kanang sincerity and faithfulness naana siya because of fear of the Lord. Dili mo nang wala ni naguna, dili ingon nga alagari siya o kahadloki. Una gyud ang kahadlok kay kun naana tay kahadlok, naana of course automatic na nagi sincerity and faithfulness sa Ginoo. Pagka matinumanon, pag-alagad sa Dios. No. Mo ba ni ang gisulti ni Moises sa Israelites? Unya ang Ginoo mingon kang Moises, adtua ang paraon ug ingna siya. So kaninga time no si Moises iyang giadto si paraon. Umo kini ang giingon sa Ginoo, tuguti sa paglakaw akong katawan aron sila mga lagad kanako. Usay purpose nganong ipalingkawas ang Israel sa kaulipnan sa Egypt? To worship God and to serve Him. So kinanglan sa kita i-set free aron kita makalagad. Sumubayan ang gibuhat ni Jesus sa tuwa, di ba? Kitang tanan, spiritually speaking, we are in the bondage of Egypt. No, sama na, we are in darkness. Ang atong master is the devil and we are a slave of our sin. That's why Christ came as Moses set us free. He redeemed us. He gave us new heart. And that's why we are able to choose Christ. And muna nga makaalagad kita kay gipalingkawas na kita ni Jesus. Ang gapo sa sala
Iyan ang giguba. Huwag mo nang makaalagad na kita mo ka ng response sa tao nga naluwas. Mo serve. So, unsa implikasyon sa pag-alagad sa Dios o pagkamatinumanon, okay? As insincerity and in faithfulness. Una-una, paghinulsol. So, sa implication na to, nagyod ang paghinulsol. Ingon ni Joshua, isalikway ninyo ang mga Diyos nga inyong gialagaran sa inyong mga ginikanan sa unahan, sa suba, sa Ehipto, kung galagari ang Ginoo. Isalikway. So, mo din ni ay. Kani mga Israelites, taliwala ang ilang nakita, ang gahom sa Dios, nagaliyok silang kinabuhi. Mata, sa ilang pisikal nga mata, nakita nila ang pagtagbo sa Ginoo silang panginahanglanon, pero taliwala, adunay di pipila, kanila nga nagbit-bit day gihapon o kining mga Dios-Dios. Or ang uban na influensahan sa ilahang palibot, nga murag na-attract sila sa ubang Dios. So nahimo silang two-timer. Two-timer na sila, nga mga worshiper. No? So possibly di ay, nga, di ba, imagine mo naman siya congregation. Nga naaday mga pipila po di ay, bisa naaday rin tingali. Na yung mga two-timer. Ay na pastor, ako may itong kisalikwa yung kuhan ba. Wala na, oy, ako naman itong, wala na may anak. Basin, wala lang kakabalo. So sihang mong kasing-kasing. Kay si Jesus mismo, nagsulti, walay tao nga makalagad sa duha ka galon. Kay mahitabo man nga dumtan niya ang usa, o higugmaon niya ang usa, o dapigan niya ang usa, tamayon niya ang usa. Dili kamo makaalagad sa Dios ug sa bahandi. Posible di ay. Yes, dili pisikal nga Dios, dili tingali mga ribulto, kuban pa, posible bahandi, posible habis, posible tao nga nahimong kompetensya sa Dios. Naaday na. Mo bening nahitabo puya kang Judas. Remember? Si Judas, kauban niya ang Ginoo. Nagwanuban siya sa Ginoo for 3 years. Pero siyang heart, lahi day ang iyang master. Ni patigbabaw, unsa gayud ang iyang Dios sa panahon nga naana ang crisis sa kinabuhi. Niabot na ang pagsulay, mas gipili ni Judas ang salapi. O gibaylo niya si Jesus, o iyang gibaligya si Jesus, gitraidor niya. Tingali, dili pa na manggawas karon. Pastor, kung may ginuumin, ano gigoy? Ang imong response when crisis comes. Or tingali sa abundansya. Sa panahon nga, panalanginan ka sa Ginoo or panahon sa kalisod, makita unsay naa sa imong kasing-kasing. Pero muna nga, gina-advisean kita sa pulong sa Ginoo, susiha, kanunay ginang evaluation sa atong kasing-kasing ba? Kay nay mga sala nga wa ta kabalo nga naa na diha nagpahipi, no? Nagpa naman diha ang idolatry, ang greed na naman sa atong kasing-kasing. Basin di ay nagsimba na ta og laing Dios. No, dili pwede to timer, no? Nay time no nga tugutil ako nilang sa ako i-share nga testimony nga panahon niya si Bina nahimo siyang OIC dito sa hospital sa Claveria. Naman po na siya pero kanang hospital po nga iyang gialagaran. So nay panahon nga magpa-drive siya sa kuha hatod ako siya ana say makuan ko ba kay sige siya uy na po'y meeting niya naabit ta po'y duty sa pikas. Nga murag mataranta siya kay ang isa gadiman siyang time, siyang panahon nga siyang effort, siyang kusog. Ang isa po gadiman po kay na po commitment. So say mataranta siya usay yang buhaton. Kay parehas man gadiman og panahon og kanang ginatawag nga kusog, effort sa iyang presensya dadto.
So niabot yung panahon nga, dili gyud ni pwede duha. Usa ra gyud. Amang gyud ang iyong priority. Iya tong gi-give up, although pag give up niya medyo takilid gamay, nag-adjust sa finances. Pero salamat sa Ginoo nga naman, maka-smile na, no pressure. Kaya nga naman, gipili gito niya ang una, ang dito sa Claveria. So naay mga butang yun nga kinahanglan yun ka mo pili. Kini in relation sa Dios nga imuhang gisimba. Kinsa man gyud ang imuhang Dios nga gisimba. Klaruhan na. Ayaw na ingon nga murag sa wapo ka decide. Matod pa ni Joshua gali, choose this day. No? Pagpili kamo niining adlaw. Ayaw na klaruhan na kung unsa gid mo ang gisimba. Ayaw na pagdo kung sa banang kalibog na pilian na kinsa gyud ang imong Dios nga alagaran. Pagpili urgency, no? Muna siya ang importante sa tong kinabuhi kinahanglan na gini kay ngano man kitang tanan. We are built to serve. Dili pwede nga ang sa katawo wala gyud alagaran, naagi tay gyud alagaran. Ang tao ni exist to serve, to worship. I don't know kung kinsa man, ang question is, kinsa ang gi-worship, kinsa ang gilagaran, pero walay tao sa kalibutan, masipag ka na atheist, o gidinay niya ang Ginoo, nagid siya gi-serve, nagid iyahang gialagaran nga, gagastos iyang kusog, siyahang panahon. Pero kita nga nakasabot, we serve God. O naay urgency. Pagpili kamo nining adlaw. Ngano man, kay sa Malakias 3:18, makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan, ang nagalagad kanako ug wala magalagad kanako. Nagiday. Matarong o dautan nagalagad, ang diferensya kinsay galagaran. We serve. That's why when we serve, makita dayon, di ba mo ba nagingon sa Matthew? Let your light shine before men that they may see your good works. Sa manang good works, your service, that they will glorify God, your Father in heaven. So when you serve, mo reflect siya dahil sa kinsa ng imuhang Dios nga gisilbihan. Kung di po ka magalagad, kung nagbuhat kag sala, kung ang imuhang panahon, ang imuhang time, talent, and treasure, gigasto nimo sa bang butang, o kung dili na siya sa Ginoo, makita po kinsa po imong gisilbihan. If you want a life nga bitaw ka ng with meaning and purpose, serve God. Alagari ang Ginoo. Daghan kitag mga ministries diri sa GCAF nga pwede nimo malagaran ang Ginoo. Kani karon yung gibuhat when you come here, this is an act of service already to God. Sa imong workplace, sa family, you serve God, and that is makita dayon sa mga katawan, yes, you belong to God because you serve Him. We serve God. Muna ang atong desire. Unya kabalo ba mo nga usa sa pinaka-happy nga tao sa kalibutan is kadtong ni serve. Nihatag sa iyahang time, talent, and treasure sa mga tao bitaw nga di kabalos nimo. Learn gali ana, and you will be happy. You will be fulfilled in life, knowing that you are serving God through serving His people. So kani si Telly Smith, usa ka 10-year-old nga girl, nagbakasyon siya uban ang iyahang ginikanan dito sa Thailand. Unya kani siya, prior silang vacation, 2 weeks, no, gitudluan siya sa iyahang college, siyang maestro. No, dili pa siya college, maestro, no, nga about itong tsunami, no. And then pag naana sila sa Thailand, tingala siya nga pagligo-ligo nila dadto with sa iyang pamilya. Tingala siya nga ang tubig ni Cebu gayud, di ba? Ang balod manggod kung munay balod, mana mo balik kato kay nakita niya ang balod ni Cebu lang. Og iyang na learn nga di ni maayo nga naagyoy tsunami nga mahitabo. So 10-year-old nga girl, grabe ang iyang singgita nga naagyoy
tsunami nga mahitabo, iyang papa, iyang mama gibadlong sa, "Uy, noon sa man ka di anak?" Pero sige makagsingkita. Di gyud sa may mutang hantod nga gidala siya sa iyang papa sa ilahang hotel, uban iyang mama nganong di siya kahimutang og ang iyang papa gisultian ang gwardiya ngano man ay imong anak. Inana man sa kon manggod. Naamang gyud tsunami nga mahitabo. Pero taliwala kay wa man gyud siya niundang sa pagsinggit. Sa pagsulti sa uban nga urgent gayud nga naa gyud danger nga mahitabo. Ang mga tao, ang gwardiya iyang giwarningan ang mga tao o mga tao nang hawa ato nga shore o wala ba gyud namatay. No? Nahitabo ba gyud ang tsunami biya sa Thailand 2004, research niyo sa internet. Kani siya mo nimong hero, no? Ingon ang iyang papa, usa kay mahitabo nak no kung wa minaminaw nimo. Siyempre, kabalo na. You know na. Mga lumos gid. Nakita gid no ang urgency ba? Kita pod when we serve God dapat natay sense of urgency. Unsa man gyud ang pag-serve sa Ginoo? Mo man no? Usa sa mga butang nga makaalagad ta sa Ginoo is to tell people about Christ. About salvation. Ingon ni Pablo mo niyang hangyo no sa mga taga-Corinthians, busa ingon sa kaubang mabubuhat diha sa Dios nang hangyo usab kami kaninyo nga dili ninyo dawaton ang grasya sa Dios nga walay kapuslanan kay siya nagingon sa panahon nga gikahimutan ako namati kanimo. Ug sa adlaw sa kaluwasan ako mitabang kanimo. Tanawa karon mo ang adlaw nga gikahimutan. Tanawa karon mo ang adlaw sa kaluwasan. So naay urgency. How can you serve God? Tell people about Christ. Kabalumang ka giun sa kapagluwas sa Ginoo. Pastor, maulaw ko. Nadaring simbahan, we will train you. Dapat natay sense of urgency nga naagi peligro nga may tabo. Nga dili lang taingon nga magkumpiyansa, okay na ko, safety na ko. Sama tato ni Telly Smith nga we would tell people, warn people about the wrath to come kay this one way of serving God. We could support missionaries no usaban mga buluhaton diri sa simbahan. Nakita sense of urgency to serve God. Tatanda matud pa sa kanta. At lilipas din tayo or ako. Ngunit, dili mayroong awitin. Natay legacy nga mabilin sa atong mga anak. Unsa man, your faith and your life serving God. Sa man gyud ay mabilin. Tanan-tanan mawala ra man gyud na. But when you serve God, mapasa siya sa ubang mga generation and your life will make a difference. Then ingon sa 15 no, pagbarug. Apan alang kanako og sa akong panimalay, magalagad kami sa Ginoo. Kung dili mo magalagad sa Ginoo, kung dili ninyo isalikway ang inyong mga Diyos, kung magpabilin na mo diha. Pero ako, nakadecide na, matod pa ni Joshua, ako ug akong panimalay, mag-alagad kami sa Ginoo. Muna dapat. Ang desisyon, wala nakagad kung kisa tong daghan, kung majority, amuning sakto. Maskin ikaw na lang usa, mag-alagad yung ka sa Ginoo. Ay napaghulat sa ilang mga desisyon, ay napaghulat sa ilang mga kanang ginatawag nga vote. Ikaw na mismo mo decide alang kanimo kay muning makaayo ug muning insakto nga we would serve God. Magalagad kami sa Ginoo. Si Joshua nagtake sa iyang leadership nga he would serve God including his family kay mo man ang direct niya nga influence. O kabalo man ta no sa ang amahan aduna gyoy dako nga influence sa pamilya. No kun ang usa ka naisa ka kada bitong survey nga probability ba nga kun ang usa ka anak no nahimong Christian ang iyang influence nga ma-influence niya ang iyang kauban sa panimalay is 3.5% ra. Kung ang makristohanon usa ka ang mama una
ang probability nga ma-influence niya ang iyang panimalay is 17%. Pero kung ang papa na Kristohanon o nibarog siyang pagtuo, dako ang probability no 93% nga madala niya ang pamilya sa panimalay. So papa, barog sa imong pagtuo. Kay dako kag influensya sa imong anak, sa imong pamilya. No? Dapat kuan jud ka mo stand ka sa imong faith because your family by God's grace will surely follow. Although naay mga kaigsunan diri no nga nibarog gid siya sa iyang pagtuo, although naay iyang mga anak wala ni sunod siya ha. Pero siya balag siya ra usa. Kay nga naman nalagad man siya sa Ginoo. So, me and my house, we will serve the Lord. So, I know sa pag-church na to, ubanon gyud na to atong pamilya, atong anak, no? Para sila pod mahimong makita nila ang imong example that you are really serving God. Mahadlok og mangalagad kita sa Dios kay siya matinud-anon man. Wala gyud nagkulang ang Ginoo sa imo. I hope nga kaning fear of God and service of Him mo gini sa ba ang desire gyud kay we are serving a faithful God. And then I will end this story no kang si Polycarp, usa ka church father. Si Polycarp no, usa ka kanang alagad sa Dios. Usa sa bishop siya sa Smyrna. Tiguang na siya og ani nga time panahon sa Romans nga usa ra gyud ang krimen. Aron ka sunugon. Kung mapamatod-an nga ikaw usa ka Christian. Daghan na gipang sunog si ang emperor sa Roma ani nga time. Og daghan sa mga taga Roman Empire nga gadiman sila kang Polycarp. Si Polycarp usa ka matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo. Tiguang na siya. Og taliwala sa kaning demand no, nay gitraidor siya sa usa ka membro silang panimalay nga gitudlo kon asa siya gapuyo. Og nato gidakop siya og gibutang sa pole aron sunugon. Pero muni ang iyang testimony no nga sa dihang aron malingkawas ang iyang kinabuhi, simple lang iyang buhaton, i-renounce lang gyud si Christ. I-deny nga dili siya follower ni Christ og maluwas. Daghan nga convince siya. Polycarp, wa may sayop ana Polycarp nga igora man gyud nimo ina lang nga Caesar is Lord. Mura gyud na imo ingon Polycarp, Caesar is Lord. Og you will be spared. Naningon ni Polycarp, 86 years I have served Christ, nor has He ever done me any harm. How then could I blaspheme my King who saved me? I bless Thee for deigning me worthy of this day and this hour, that I may be among Thy martyrs and drink the cup of my Lord Jesus Christ. I hope as we serve Christ, ang Ginoo agi nagkulang sa nato. Ang Ginoo gisustain gid ta niya. Fear Him, serve Him. How sweet it is to serve our King. He's so good to us. How could we deny Him? Blessed be the name of our Lord Jesus Christ who saved us from our sin. Let us pray. Lord, thank you so much nining pulong nga imuhang hatag kanamo karon. Tinuod you Lord, ikaw matinud-anon. Og Lord, I pray nga ang fear namo kanimo kanunay gayud and our response of service kanimo. Bless your people, O God, as we continually seek you and honor you and serve you and love you every day. In Jesus' name, amen.